nasapa tayo. Nagdakil ti pagikak. So nga namayat no aghunting kayaw, dakil ti pagikanyaw. Duraon ka siguradon na. Kamla kaya aji kuha tayo. Bulan. Kailangan gamin lang kaya nasapa tayo. Ka ado ti ikaw kompetensya tayo nga birbirak na dito. Ladaw-ladaw ka nga agreeng. Kawanin ati. Nunaladaw kawanin. Aduda ka magtaptapon dito ilakay. Aduda ito sapon. Jay. Ito tubo dala. Hindi gila mo. Aduda lakay. Nih, mabadda ka. Dito-tagtagar. Dito-tagtagar. Madidalo na yung draktul ba? Aduda. Lakay ko tayo. Huwag yun natangkod. Dapat di gini tugtubo na. Medyo ko mau pati kuha natin ko. Pati kuha na lakay lalaan tayo. Hindi nga ramot. Ay, payat-payat at tupay na. Ang dapat na eh. Patak maten niya. Gilod kayo lang tikwa. Ulag. Kutsilyo ko maya. Hindi nag-aalat tikwa. Pero kutsara lang. Ilakay na yun. Tingnan. Ipin eh. Nagkita ka gamin lakay. Iti kwa. Iti naladaw eh. O ano, hindi magapwama mo. Hindi masaraka mo. Nanda ka. Dagiti nagre-rida. Mga kwento. Mga taltalon. Siyempre kanyak lakay. Umak iti karnen. Diba? Kailangan talaga iti kwa. Kasi yung mga masidata masabali mo. Naibusan na di karni mo lakay. Naibusan. Adupa dyan. Yung pinartita din na minsan nga. Ado ati tundong. Tundong. Atan eh. Gatoy. Ay, nalaglayata eh. Itam lakay niya. Medyo lumawagan. Dati ate mait nga si daan lakay. Yeah. Lutom lang na siya. Tata, di kang mga kwa. Balibalik tad ti pinagkita mo. Apa ya? Makaulaw ate ya? Makaulaw ato, inupigado ti kwa ano. Langanin ti pinaglutaw. Kunwari, no, kapapuraka. Adyakas na mabisin nga ka na yun ti pinaglutaw. Nagas jay. Buwan, pag dinlo kas na ka adaw mo. Balaw kan to, nagbalibalik tad to ti pinagkita mo. Aduda ni. Labas siya. Kung kaya. At ila kay isublita ato. Tita man yung nagkita ni maminsanan. At ititan tandaan na mo, hindi ba siya nagtutubo. Itida ka na. Itida nga nagpamalaan. Tubo ulit. Kumbaga atin ito pasumok mo. Nabalik niya aladan dati lakay ate papasumok mo. Hindi ata ako matol. Isla public no kita ka. Public. Kasi ti panahon iti pinag-uong. Ni. Harap tida bagayam. Dida naglumungan. Dida malata parangan. Ang dapat talaga rin likodam. Ang dapat din eh. Silent talang nakagalatit-tit ako. Nagwagan mo, itagari ka lagunay, dagiti uong, upukada kita. At susublida ng agdudumaw. Ngaram lakay? At susublida ng agdudumaw. Agdudumog daw ulit? Uy, mabainda. Delikado gaya pa. Dapat ka na, inugkuha ka, mati ka magtagtagarin. Kung nadadagiti eh. Lalakay. Mag-uong, uy. Kumanong ko nadalaan. Dudo ah. Susublida, ito ka na uong. Ano ito? Saan ka?
Dandani po yung nabudakaran lakay. Sabali ate, sabali majit eh. Lakay niya. Nagsapa dyan may isang agan hunter. Tidala na nga Nakala. silupin. Nasapay so nakakalakay. Sa baklakay. Mas igat pa niya ito. Bigat pa lang. Nagdisulit to yan. Pindas dati kulungan dalakay na. Kaya dati plano mga maturog ditay. Ada ako ano ko na ang nagmayat na yung paano na kayo. Mayat pa ato no aji kuan. Do mga balayaw. Balay kalding lang ato. Kaya mabalin mo ito nyo rabi dalam di pungan mo kung ulisan. Ang tagaroon talatong tato nila kay. Bisin ta lang ato. Ito pinag-istorya ato bisin. Ado ata naalamon lakay. Nila kay ano kukuha siya. Naglalang tuda. Sa bali mo atoy, ato ni. Atoy sa bali ato ito nga banda. Sa balin talaga tsura Sa na bali yan. da. Hmm. Is kind of different. Kaya mabalin nga lutkon nga mamaysa. Mabalin. Pero sa bali tiraman na atoy. Sila natabtaba atoy. Mas naimimas atoy para kanya. Atoy. Mas naimimas. Sa baligi uungti sa baka di agado. Sa bali mataya eh. Is Is kind of different gani. Ajay dito tawag na is kind of different. Pag sinabali ba itiraman. Kasi ito yung mga awag da. Bitam na kaya do tinalala tayo. No tatay la kay no aglaw daw ka pa naunang ka awan ti madaldamdam mo lang. Awan ti kunjaya. Sa balit Mabiro yung ka makauna mo. niya. Wala sa bali. Pauna-una lang ata. At agamin nga place, kumbaga public place. Iti bibirok iti uog public. Madi nga inimutan nga Una. Kasya ita. Madi mga nasyaat no agimimot. Nunak kani aji kwa. Pinbagi talakay. Sarsarak mo ajay. Ay bagay na ajay. Hindi, sa balay. Ang una ajay. Ni Bamba. Ay ayun ni bambatin ka ka. Najigmin-minten. Mm. Awan, nuna ako. Sa bagay din naman mula ka nasapat tama. Uy na. Yeah. Maturturog na ajay. Kung damay ka na pantabalay. Ay bagamon. Madi na. Damagan na ya. Sana diri sa mga umapalaan may bagampay. Ado tay nabiro kan na gamin na din na minsan lakay nga uong. Impos na may sa mga vlogger ajay. Ati lakay pag mayatan na ado Gadun nga. Ado tay may duron lang inapoy ate ti karabukog tayo. May duron gid kalakay. Ano may nga pang duron. Tapos sagpawan ta iti parya. Igisam ti pinagluto nato, igisam. Tapos igisam suruwang kayo lang na diri aon pet actual na. Dadag jay na ihirig nga scroll madi pay malmalpas ti video is scroll dan. Madi kayo nga matuto kanyak. Ato lakay. Igisam ay di umuno nato dalusam. Dalusam bitam. Dadi pa Iwa-iwa yung patoy. Ayaw niya. Dalisam pergi-pergisam. Atoy dalisam kiskisam iti kutsilyo ata na ata. Itam nagdapitak na no nyaman ata dagdaga ita nga nakasingsing iti ko na. Tapos no madalusam ikatumato pergisam mo to aramid. Dori imay maamlaang tinga banda na 1 2 3 4. No narawat mo titikwa di Takkalam. bon Madim ka no narawat mo. Lagi dyan narawat ti uong, buo at yun. Yung mga pergi-pergi sa ito, may isang papalaan. Nakukusin tayo matlakay. So nga kailangan nga upat mat nga pergis. Natapon Tapos, na kay. Pergisan mat. Pergisan mat. Wan, pergisam. Tana may meti agngal-ngal no babatet. Tapos ato ila kano igisamon, malinisan, igisam. Bawang sibuyas. No kursunada nga dalayana. Na yun ang tilaya. Wan, igisam ajay. Siyempre ajay pinagkwama ajay lakay ajay. Pinagtiwar. Madi pinag-slice ti Ricardo babatet. Wan. A little bit lang. I-slice sa mga tatay. A little bit. Little English bit. one. A little bit lang iti pinag-slice.
Tapos igisam. Ah, Tapos nung may gisam, ajag brown so na nga ajay. Mangot mo ajay aroma na. Aroma, mamaya aroma. una, di bang Ajay luna ya. wan di banglaw. Nung Ah. maangot mo, kabil mo tiungan. Ungan man. Tapos habang igigisa kakabkabil mo. Ipagisam ti sa bali ajay, kakadwa mi jay na ajay balayan. Awis mo tin ni ka Ridik Adventure. Oh. Ridik. Igisa mo pakisigisa man nato adeng. Awitin ta na. Maday derdi Para pa laag mantatay tupe. ka. Tupe. Buong. Tapos no gigisa isuna no awan mo ni Frances. Ah. Pagdiretso ka mga lakay jayan ti likod, ti paria. Ti paria jay gamit. Pinagkatabang nga parya di Wan ta ajay ti kang kanina jay abay gabin ti kwata ajay ti sakilyas. Kapay ta nagtaba jay. Abi sakilyas garod, abi ti siya. Naglantaw. Naglangtaw. So ngumayat na vitamin ajay. May Vitamin. pinagbubulungan. Madi mga kwa ta siyempre CR. Siyempre ajay nutrients magnapay majupon na tinggan jing mga kwa na mga sanga-sanga na nga. Tapos agdiretso jubulong. Awan ajay kwa na ajay. Awan ajay piktunan ba? Nalinis na. Nalinis na talaga. Wan. Dagita manyor dagita. Nalinis. So nga ati pagmayatan na dito yan tayo nga dagito agoong nasapa ka. Ado or silba nga plus light. Gani ya. Talagang nasapa dyan ni Nasapa, Manong. wan. Patay, nagsapa ni Manong. Ni Manong nung nasapa laag niya ina daldam awan naududitan. Dapat ita diskarte laag iti pinagbiag. Nasapa ka dagani ti sabat at diyan diyan nala. Inalam ko man na kahit Diretso kami di barangay patawag na kay diyan may pasumon ka pa ya gawitan. May pasumon ka, narigat iti kwalakay, narigat iti may pasumon. Nagawitan lakay, ta atoy, dalusan ta, salutun ta, igisa, ta dati pambigatan tayo. tayo niya. Wala. Parisa miti kape. Nagkapita pa.